sa blind audition sa pagkanta ang 53 ka mga empleyado sa City Hall. Ang singing contest sa mga empleyado apil sa selebrasyon sa 77th Araw ng Davao. Gipalakpakan sa ubang empleyado sa City Hall dihang mikanta si Attorney Alexis Lumbatan nga nagrepresenta sa Vice Mayor's Office. Wala magdahom ang mga audience sa gihimong blind audition sa himig Dabawenyo nga naay hidden talent si Attorney Lumbatan sa paghataw niini sa kanta ni Gary Valenciano nga Warrior is a Child. Mas mibilib pa ang kadaghanan kay feel kaayo ni Lumbatan ang kanta.